Tulo ka butang ang gihimo sa Dios sa adlaw ikapito. Wa na siya gimugna nga bisan unsa. Tulo ka butang ang nakapahimong espesyal sa ikapito ka adlaw. Number 1, gipanalanginan kini sa Dios. Number 2, gibalaan kini sa Dios. Ang pulong gibalaan, gilahi niya sa uban. Muna'y pulong balaan. Gipalahi sa uban alang sa balaan nga katuyuan. Muna'y pulong gibalaan. Ang ikatulong butang gihimo niya sa adlaw ikapito, nipahulay siya. Ano pahulay man? Gihangap na siya. Kanang iyang gigahin nga ikapito ka adlaw nga gisgutan niya sa mga tao, ay mo kalimot ini. Ay mo kalimot. Hinimo tara mo, ako'y inyong maglalalang. Ako'y inyong manluluwas. Muna hinungdan tahuran ninyo ang adlaw nga ipapahulay kaysa tuyo na nga mahinumdum mo nako sa atong paadlaw na nga atong kahinumduman ng Dios. Another very interesting topic. Usahay daghang butang sa atong kinabuhi nga dili nato hatagag bili tungod kay si permanente na manggod, murabag ginganlan na siya, we are taking a lot of matters for granted kay nahimo na man gud silang regular nga bahin sa atong kinabuhi. Ang usa niini mao ang panahon. Permanente man ta may panahon. Naatay 24 oras kada adlaw. And by the way, ang gasa sa panahon, maunay usa sa gasa nga gihatag sa Dios sa tanan tao nga patas gyud. Ang panahon, walay dato, walay kabus. Why ingon mas daghan ang iyang panahon kaysa ako? Kaysa panahon pariha gitantanan. Unsay naas dato nga panahon, mao po nay naas ato. Ang ilang 24 oras, 24 oras po na nato. Ang 7 ka adlaw sa semana nila, 7 ka adlaw sa semana sad na nato. Karong gabhiuna, ang atong pagtulunan usa ka propesiya nga naghisgot kalabot sa dakong hitabo diin ang mga tao wala magpakabana sa labing bililhong panahon nga gigasa sa Dios sa kasaysayang tawhanon. Daghang mga butang matahom nga wa nato makita kay wa ta makatugkad sa ilang kaayo. Pananglitan, kita nga niya nagpuyo sa aping sa yuta, ang atong makita ang mga kabukiran ra, ang mga tanaman sa palibot, ang mga suba, ang mga tanom, ang mga kabulakan, ang mga mananap. Apan kung nakasulay na mo og dive sa ilawom sa dagat, kanang gingalag scuba diving, makadiskubre mo nga ang katahom sa kinaiyahan ilawom sa tubig mas gwapo pa kaysa kinaiyahan nga makita nato sa dayag nga naa sa hangin. Ang buot niini pasabot, marine beauty is much more beautiful than what we can see outside. Mao na ang giingon sa pananglitan. Makakita man tag mga mananap diri sa yuta, pero mahadlok man tag bitin. Pero sa adto ka sa ilawom sa dagat, makakita kag lain-lain kulor sa mga isda, makakita kag lain-lain kulor sa mga tanom nga tuwa sa ilawom sa dagat. Gani kini, talagsaran ni ninyo makit-an higala. Apan kung makakita mo ni ini naas ilaw, makita ra ba gini? Kung mag-scuba diving mo, makita ninyo ni gingalan tortoise, mga dagko kaayo pawikan may ngan ini sa ato. Naani sila usahay magtapad mog langoy. Bisan ka nang gingalan nila dolphin, nindot kay na nga mga talanawon higala. Apan mauna siya ang nia sa mga sa atong palibot nga wa nato ma-appreciate. Ingon sab niini. Ang uban sad nga nakasuroy sa ubang bahin sa kalibutan nagkadiskubre nga daghan po di ay ang butang maayo, matahom nga wa sa ato. Pananglitan kung moadto mo sa lugar nga gingalag India, nasod sa India. Naay usa sa mga tourist attraction dito. Ginganlan kini siya one of the most beautiful sights in the modern world. Na may mga gingalag Seven Wonders of the Ancient World. Kini modern world kay ang abi ninyo kung unsa na nga building. Usa kini ka building nga pulos marble ang iyahang gihimong building. Gihimo kini sa usa ka hari alang sa iyang prinsesa kaniadto dugay na panahon sa India. Mao na gingalan sa atong geography og Taj Mahal na anis India. Kini pod nga lugar murag guba na na siya nga structure naa po ni dito sa Roma. Mao na gingalag Colosseum. Ang dako kayong Colosseum, usa na ni siya ka guba nga dapit, apan mo attract gihapon ig minilyon ka mga tourist sa kada tuig nga moadto ana kay grabe ka makahuluganon kaayo sa kaagi anang Colosseum. Ang usas makahuluganon nga kaagi ana, ako nang naisgutan sa inyo samtang ga-seminar ta diri, ang talan-awon nga ang mga tao nalingaw nga mutan-aw sa mga tao pod nga magpinatyanay diha sa suod sa arena ni anang Coliseum, ug kalamitan niini mga taong Kristohanon nga gilutos sa mga pagano, gitagaan lang mga espada kay aron kung dunay makadaog, malibre siya ug ang iyang pamilya. Apan kadaghanan kanila, sa atubangan sa katawhan, gikunis-kunis ang ilang mga lawas sa mga mabangis nga leon or gi tigbas o gidunggab sa ilang isig katao tungod kay talan-awon man aron malingaw ang mga tao. Mao na ngalag sports, a blood sport, usa ka kalingawan nga maot kay malingaw ang mga tao, muhugyaw ang mga tao, tungod kay nalingaw silang nagtanaw sa mga taong nagpinatyanay. Blood sport ang ana. Diha kana ni anang Colosseum. Naa poy laing lugar nga mo-attract pod og daghang kaing tourist sa tibuok kalibutan. Ang Jerusalem. Kada tuig, ang Holy Land. Kana mao na ang inyong makita sa downtown kuno sa Jerusalem. Sa panahon nga si Ginoong Hesus buhi pa, di pa ingon ana kahuot ang Jerusalem. Daghan na pug tao, daghan na pug balay, apan dili ingon ni ana kahuot. Amo ng pagduaw dito some time ago o kanang naa sa among background sa likod ang syudad kana nga gingalan nilag Petra dito sa Jordan. Naa dito'y kabatuhan lang. Mga bato ra gyud nga bukid, apan kanhing panahon, pila ka katuigan, pila ka siglo ang milabay, ang kabatuhan gisilsil sa mga tao. Say silsil, ilang gitigib, ilang gisilsil kay gihimo nilang balay ang mga bato. Naa pa na dito, ang ilang balay mga bato. Gipurma giwa na sila nagtukod o pareha ining ato nga buhusan ang simento para mahimong structure. Bato ginang tinuod, ang bukid gina ilang gisilsil o gihimo po nilang syudad. We were there some time ago. Na mga kaigsuonan, naa pay laing talanawon dito gihapon ni sa dapit sa Jordan. Akong puwit mo ni, daghang butang bililhon nga wa lang sa atong buot hangtod mahibalo ta unsa di ay ang bili niini. Nayo sa kamagtiayon, pagkabalit nila sa ilang balay dito sa California, suroy-suroy sila. Buntag sa iyo, exercise sila, walking ra sa vicinities ilang balay. Naay daplin dito sa dalan nga nakakita na sila anang mga lata kay matud pa sa istorya, ang ilang palibot na himong basurahan sa mga tao sa kanhi panahon. Na sila nakitaan nga mga latang tayaon, wala na lang sa ilang buot. Apan usa ka panuwana na sindol ang ilang tiil sa usa ka latang tayaon. Pagkasindol sa tiil, ilang gitan-aw kay naukang man ang lata. Abi ninyo, mga kaigsunan, ang nakita nila, mga sinsilyong bulawan. Nakuyawan sila kay sa ilang pag-uka niining usa ka buok nga naigo na sindulan sa tiil, doon na pa man di ay kaubanan katong maong mga lata nga gitaya na. Walo ka lata ang suod mikabat og mga $100 million sa gold. Grabe! Naay panahon, mga kaigsuonan, nga ang mga butang bililhon, wag yu'y bili nato hangtod ato ning madiskubrihan. Usa ni ini mao ang kamatuoran nga naay Biblia. Hilabihan ka bililhon, apan daghan ang mga tao wa magtagad niini. Apan niining simanaha gi pad gipalanog dinhi sa masgad, gipalanog sa social media ang mensahe. Gitawag nato kini og ang katapusan nga mensahe sa pasidaan. The last warning message. Ug mauna ang mabasa sa Pinadayag 14, mga bersikulo 6 paingon sa 12. Ang bersikulo 6 nag-ingon, "Ug nakita ko ang lain na usab nga manulunda nga naglupad sa kinatung-an sa langit, nga may maayong balita nga walay katapusan sa pagmantala kanila nga mga nagpuyo sa yuta ug sa tanan nga mga nasod ug banay ug sinultihan ug katauhan." Ay, uban mga tao nag-ingon nga nganong nagwali-wali pa man na sila diri nga naa may relihiyon ang mga tao, sugo di ay na sa Dios, pasidaan pud na, walay laktawan sa mga tao sama sa uluhan sa atong seminar. Bible prophecies are without borders. Ang mga tagna sa Biblia, ang mga pulong gikan sa karaang basahon, dili wa gyuy makapugong niini, mudangat ginis katawhan sa kanasuran sa tanang pinulungan sa tibuok kalibutan. Nato pa ning basahon ang misumpay ang versikulo 7. "Og nakita ko ang lain na usab nga manulunda nga naglupad sa kinatung-an sa langit nga may maayong balita nga walay katapusan sa pagmantala kanila nga nagpuyo sa yuta, sa tanang nasod, banay, sinultihan ug katawhan, ug siya nag-ingon sa hataas nga tingog, 'Kahadlukan ninyo ang Dios ug ihatag ninyo kaniya ang himaya, kay miabot na ang takna sa iyang paghukom. Ug simbahon ninyo ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig.'" Duha ka butang ang importante ni ining mensahe, unang manulunda. Ang pagpahibalo sa mga tao nga naabot na ang paghukom sa Dios. Nakanara bang paghukom? Way usa sa ato ni ana nga malaktawan. Kitang tanan muabot gyud sa hukmanan sa Dios. Kaya ato naman ning naisgutan sa milabay nga mga gabi nga kitang tanan duna tay padulngan nga eternidad. Duha ra man kabuok ang padulnganan nga eternidad. Ang eternidad sa kinabuhing way katapusan, ang eternidad sa kamatayon nga way katapusan. Kinsa may muadto sa eternidad sa walay katapusan kinabuhi, kinsa man po'y muadto sa eternidad sa kamatayon nga walay katapusan? Ang pagdetermine sa Dios kinsa ang muadto sa asa, ibase niya sa himuon niya nga paghukom. O ang iyang paghukom, sumala sa Ecclesiastes 12, versikulo 13 ug 14, ibase na niya sa gibuhat sa tao sa buhi pata sa nia pata ining yutaa. Makita po nimo ang saysay ni ana sa Mateo Kapitulo 25 nga ang tanan tao nag-agig kinabuhi ning yutaa moatubanggod sa Dios. Ang uban iyang pasudlon sa gingharian nga giandam sa iyang amahan sukad pa sa sinugdan, apan ang uban isugnod sab ngadto sa kalayo sa impierno. Nganong duha ra man ang padulngan ug kinsay moadto ana? Gidetermine kana sa Dios pinaagis paghukom. Apan ang usa sa labing importante nga mensahe ning unang manulunda, kanang pulong simbahon ninyo ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Nganong importante man na? Kay daghan ang mga tao karon nga inay simbahon ang Dios nga maglalalang. Ang ilang gisimba ang mga gilalang sa Dios. Nakuha na ninyo? Kanang mga linilok nga larawan, dili gani Dios ang naglalang, tao ang naglilok, tao ang nagsilsil, tao ang nagtigib, unya gipurma, gibistihan, gipintalan, usahay pasanon og simbahon. Di na na mao. Nahilayo na na sa tinuod nga hinungdan sa pagsimba. Ang tinuod nga pag hinungdan sa pagsimba, maura gyud ang pagkamaglalalang sa Dios o pagkamanluluwas niya. Maura na. Nganong wa tay lain nga angayang simbahon, kay wa may laing naglalang nato, wa may laing nagbuhat nato. Nabi tay istorya. Tagaan mo istorya, ha? Usa ka panahon ni ana, ang usa ka lungsod naigo sa linog. Kana mga 2 ka bulan sa dili pa ang pista. Pagkaigo sa luno, linog, nailiki ang daghang kabalayan, nabuak ang mga bildo, nang lumpag ang mga simento, ug ang usa sa naigo ang simbahan. Natumba sab gikan sa simbahan ang patron, ang dibulto sa patron. Pagkatumba ni ini, nabungi, napungkol, ug na, wana, o di na may tsura. Muabot ay ang pista. Mao tong pag-abot sa panahon sa tingsimba, nagsugilon ang pangulo sa simbahan. Moabot ang atong pista, unya ang atong patron naigo sa linog ug nadaot. Naa ba mo'y nailhan diri nga makamao mohimo og estatua or dibulto? Ingon sila, naa. Ang usas maayo nga eskultor sa tibuok kapupud-an ni apuyo sa atong lungsod. Hala, atong kontakon. Gikontak ang eskultor. Naibaw mo sa eskultor. Kanang mupurmag simento, mupurmag bato, mupurmag kahoy, unya himuag hitsura, ginganlag eskultor, sculptura, no? Nahuman. Gihatag ang original nga picture, gipasundog, igo na human, mas gwapo pa kaysa kadtong naguba sa linog. Naabot ang pista. Procession. Ang pasidan, bawo na mo kung unsay procession. Kini nga ato, dili ni criticism ni ato ha. Naghatag lang ko ninyo og ilustrasyon. Ang naandan sa mga tao basta procession, moagi na ganing patron mo pahanungod gina sila pinaagis pagyukbo kay mo manay hinungdan sa ilang mo manay ilang pagtahod nga kini nga patron mo ni nanalipod sa ilang lungsod, mo manay nagpaluyo ni anang pista, di ba? Anyway, naay pulis nga ang iya ang pag-escort sa procession. Nakakita pod siya tao nga wa mo apil sa procession apan wa pod magyukbo bisan pagsugod hangtod na lang naabot sa tumoy. Nadugay wa nakagwantang pulis siya. Isa man ka, irihis ka. Nganong di man kayo muyukbo? Sige ka na magngisi-ngisi diha. Samtang ga ang mga taong maagihan sa patron muyukbo man nga ikaw gangisi-ngisi ka naman. Irihis ka? Ingon in taon ang tao, "Sir, pagkaluoya pud nako, no? Human ako na trabahoa ang dibulto og kapin buwan. Human ako siya muag kapin buwan, unya akong gideliver, gibayaran man ko sa simbahan, gibayaran ko sa mga tao. Unya karon nga ako na siyang nahuman, guwapo na siya tan-awon, nimbalik na siya sa iyang urig pagkapatron, muyukbo na ko niya, sir, ako'y nagbuhat ana." Ang punto na ako, mga higala. Daghan ang mga tao nga inosente nga naghimo uban ang pagkasinsiro. Sinsiro ba ya? Wa man gyud may question anang sinseridad. Pero ang pagkasinsiro, kung wala na na mabase sa gisulti sa Dios nga gitawag natong kamatuoran, dili gina mo salir. Munay giingon na atong gibasa na sa makadaghan ang teksto sa Mateo Kapitulo 7, mga bersikulo 21 hangtod sa 23. Nga dili tanan nga nagsangpit sa Dios makasulod sa gingharian sa langit, kung dili kadto lang nagtuman sa kabubuton sa Amahan. Kay daghan unya ang moingon sa Dios, "Dios, nganong di man mi malangit?" Ilang i-enumerate ang mga maayong butang nga ilang gihimo, apan ang tumoy sa maong teksto nag-ingon, "Pahilayo kanako kamo nga mamumuhat og daotan. Wa ko kamo igkaila." Kay sa ilang pagsimba, matud pa sa teksto, sa ilang pagsimba, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamag mga tao. Muna gingan nato tradisyon, muna giingon nato nga mao mo gyud namat ana mo, pastor. Nagdako mami ana, sukad sa gamay pa mi, mo naman na mo manginang tahoron, busa tahod gimi apan sama sa eskultor. Dili takos simbahon ang hinimo lamang tao. Di gani takos simbahon ang hinimo sa Dios. Daghang mga tao karon ang ilang gisimba adlaw, ang ilang gisimba bundo, ang ilang gisimba bukid, ang ilang gisimba dakit, magdasilag halad. Kay naa diha ang ilang gisimba. Pulos kana gidili sa Dios ang pagsimba og mga Dios-Dios. Higala, ang labing dakong hinungdan nganong wa na laing simbahon ang Dios ra, ang iyang pagka maglalalang. And by the way, dili kay ikaw ra og ako ang iyang gilalang. Dili kay kinirang kalibutana ang iyang gilalang. Dili kay kinirang solar system nato usa ka adlaw gilibutan og 10 ka planeta ang iyang gilalang. Dili. Ang iyang gilalang tibuok universo. Ug nahibaw mo og unsay universo, tanang bituon imong makita sa langit kung linaw ang kagabhion. Mao kana ang universo, ug ang universo wala kanay sukod, infinite kana. Hilabihan ni ana kalapad, minilyon ang mga bituon diha, ug ang mga na mga magtutudlo nag-ingon nga ang matag usa sa bituon nga imo makita sa langit, labing daghan ni ana, equivalent sa atong adlaw nga naglibot pud ni ana ang mga bituona, ang mga planeta, sama sa atong planeta nga Earth, nga usa lamang sa 10 ka planet nga naglibot sa atong usa ka adlaw, kanang gingalan natong sun nga mosubang og buntag sayo ug makit-an natong lamyon sa kasadpan diri sa masgad, kasadpan sa dagat inig hapon. Ganina nagtan-aw ko, wala lang gyud ko diha sa dapit nga lami ikudak kay diri man ko sulod sa balay, daghang rehas-rehas. Yung ko pagkanindot kudakan sa pagkanindot picturan sa adlaw nga gilamoy sa ocean. Apan wa na ko na may mo. Ang point na ko mao ni, ang naglalang ni anang tanan, ang Dios. Mao ray tako simbahon. Dili simbahon ang adlaw, dili simbahon ang bukid, dili simbahon ang kahoy, walay butang nga tako simbahon, ug mo na hinungdan nga nag-ingon ang Dios, "Dili ka magsimba og laing Dios sa tubangan ko. Ako si Jehova nga imong Dios, abughuan." Kanang pulong abughuan ang iyang pasabot ana, mo simba na gani tag lain gawas niya, mga bugho siya, ug makaambit kita sa iyang pagkabughuan. Tan-awa na ninyong hulagway. Kanang naas hulagway, ginganlan nag the constellation of the Milky Way. Kanang Milky Way, minilyon kana ka mga bituon. Mura na siya nagpundok kung tan-aw nimo. Ang distansya ana mga bituon dili na kay minilyas kilometro. Gingalan na nila ang distansya og light years. Hibaw mo kung say light years? Ang kusog sa biyahe sa silaw sa adlaw. Abi ninyo kung sa kakusog ang biyahe sa silaw sa adlaw, 186 mil kamilyas sa usa ka segundo. Munang kakusgon sa silaw sa adlaw, 186,000 miles per second. I-multiply na nimo 186,000 sa 60 seconds, 1 minute. Kanang 1 minute mo na'y matravel, i-times nimo ang 186,000 miles times 60 seconds, muna kakusgon ang silaw sa adlaw sa iyang biyahe. Og ang pagsukod sa distansya sa mga universal creatures ug ang ubang mga planeta o constellation, dili na kilometro ug milyas, light years na. Unsa may light year? Kung mobiyahe ka sama kakusog sa silaw sa adlaw nga 186,000 miles per second, ang maabot nimo sa gidugayon sa imong pagbiyahe mo na distansya. Abi ninyo ni akong gihatag sa inyo example aron kamo makabati gyud sa paghingangha sa gahom sa Dios. Ang kinaduolan nga bituon sa atong adlaw. Kaya ang atong adlaw usa ra man ka bituon nga gilibutan og mga planeta apil ang Earth. Now na, memorize mo nato sa elementary. Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Neptune, sa hangtod naabot ta sa Pluto, na ano po'y lain nga ikanapulo nila ron. Anyway, kana memoryado ta na sa elementary pa ta. Kana masukod-sukod pa nagminilyas, pananglitan. Ang atong adlaw, ang gilayon sa adlaw gikan sa ato, 93 million miles. Muna, ang science. I-divide ninyo ang 93 million miles sa 156,000, ingon ana kadali ang pagdagan sa silaw sa adlaw sa buntag sayo, paingon nga rin nato. Kay 93 million miles man. Abi ninyo ang pinakaduol nga bituon sa atong bituon? Atong adlaw? 25 light years away. 25 million light years away. Sa kahulugan ana, kung mubiyahe kang way hunong-hunong, way kaon-kaon, way pahuway-pahuway, apan ang katulin sa imong biyahe sama silaw sa adlaw nga 186,000 miles per second, maabot nimo ang kinaduolan nga bituon silingan sa tong adlaw 25 ka tuig. Kuno ay hunong-hunong ang imong pagbiyahe. Ingon ana kalapad ang universo. Ang mga scientist bitaw, sultihan ta mo, nagdis, nag nag-imbento sila baga kaayo nga mga teleskopyo. Teleskopyo nga kung ilang i-focus, matud pinlang kanang kinalayuan nga bituon ato nang pokuson. I-focus na. Naa karoy dako kayo nga teleskopyo nga ginganlan og Hubble Space Telescope, worth og $3 billion ang ilang pag gasto sa NASA ni ana, kanang NASA, kanang National Aeronautics and Space Administration. Kinabagaan kaayo kana og linti nga ang kinagamyan nga tan-awon sa atong mata mudako na na kaayo kung gamiton na nimo ng teleskopyo ha. Apan ang ilang nadiskubrehan, ang pinakagamay nga makita nga ilang gipadako pinaagi sa Hubble Space Telescope, pagkakita nila ni ana nga napokus na sa baga kayog linti, ang gamay na himo ng dako, nakita nila nga tua pa di ay laing bituon og kabituonan sa unahan ana nga gagmay pa gyud kayo. Og mag-imbento pa gyud sila labihan pa gyud kabaga nga katong gagmay na gyud kayo sa tumoy nga makita sa Hubble Space Telescope. Padak-on pa to, makitaan pa gyud nila nga tua pa gyud ay sa unahan ana binilyon na ka light years ang kalayaon. Naapay lain dito. Ingon ana kalapad ang universo. Vast, infinite, eternity itself. Apan ang nakanindot, kay kani nga universo nga hilabihan kalapad, usara ang nagbuhat ug mo'y siya ang nagkontrol. Nganong wa gyud ta kadungog sukad nga naay planeta nga nagkabanggaay? Nganong wala gyoy bulan nga nagkasingki ang iyaha nga kali og sa kalibutan? Nganong wa gyoy adlaw nga nagkabangga sa iyang isig kaadlaw? Nganong wa gyoy bituon nga nagkabangga sa iyang isig kabituon? Tungod kay dunay Dios nga makagagahom nga maoy nagkontrol niining tanan. Og kanang Diyosa mo'y naghimo nimo og naghimo nako og nag-ingon kanimo siya ra ang angayan simbahon. Okay, ako mong suginlan. Unsa may nahitabo? Ngano man nga nawa man ang pag-ila sa Dios? Naa man na sa Juan 1. Basahon tani. Ingon, pareha ni sa Genesis 1, di ba? Ang Genesis 1, versikulo 1, nag-ingon man, "Sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta." Mao man ay Genesis 1, verse 1. Kini si Juan nga tinun-an ni Jesus, nga mo'y nagsuwat sa pinadayag, mo po'y nagsuwat sa Epistula ni Juan. Iyang gisummarize ang kinabuhi ni Kristo nga nagpakamatay uban nato. Matud pa niya, sa sinugdan mao ang pulong. Wow, pulong! Sa sinugdan mao ang pulong. Ug ang pulong kauban sa Dios. Ug ang pulong mao ang Dios. So Jesus, who claimed to be the way, the truth, and the life, is the Word. And the Word is truth as Jesus is truth. He was there from the beginning. Kini sa sinugdan, versikulo 2, kauban sa Dios. Ang tanang butang gihimo niya ug wala siya walay bisan unsa nga mahimo sa nahimo. Muna nga ang tibuok universo, matud pa ni Hari David sa Salmo 33, "By the word of God all the heavens were made, and all the host of them by the breath of His mouth." Pinaagi sa pulong sa Dios nahimo ang tanang butang ug ang tanan pinaagi sa gilitok sa iyang mga baba. Grabe ang gahom sa Dios. Pagsulti niya ni butho. Muna gingalag creation ex nihilo. Pinulungang Latin Nga ang buot ipasabot, iyang gibuhat ang usa ka butang gikan sa wala diha, ex nihilo, from nothing. Kita nga mga tao, di man ta kabuhat og bisan unsa kung wala tay himuon nga raw material. Pananglitan, di ta kapanday og balay kung way kahoy. Mangahoy kita, di ba? Di ta kalungag og kanon kung way kaldero, way humay. Lahi ang Dios. Pabuthuon ra niya ang butang nga gusto niya, pinagi siyang baba, ex nihilo. Apan kita, di kita ka sakay og sakyanan kung dili mo agi kumpanya. Well, ana ang aton Dios. Now, unsa pay nakaguba? Ngano man nga daghan naman ang mga tao karon nga di na motuo sa Dios? Ngano man ang mga tao karon di naman motuo nga binuhat ta sa Dios? Subayan mo namo, subayan ko kamo sa usa ka gamay nga kaagi. Niadtong katuigan sa early 1800s, may usa ka batan-ong lalaki, ang iyang ngalan si Charles Darwin. Nahimo siyang scientist. Unya, pila ka tuig sa nahimo siyang estudyante sa universidad dito sa England. Misakay siya kay dato man kini siya, misakay siya sa usa ka barko nga giinganlag HMS Beagle. Og miadto siya sa usa ka isla nga ginganlag Galapagos Island sa South America. Didto nagtuon siya og science, naturalist kini nga tao. Ang pulong naturalist, ang iyang gitun-an ang mga butang sa palibot, mga mananap, mga langgam, tanan klase iyan ang gitun-an, mga kining lizard, mga tanang klase iyang gitun-an na. Sulod sa pila ka tuig, gitun-an na niya ang science samtang gasuwat siya gikan sa iyang pagtuon sa iyang libro nga gingalag Origin of Species. Humani anang iyang katuigan sa pagtuon sa science o pagsuwat sa libro nga Origin of Species, ang iyang libro nahimong hilabihan kahimalitan sa daghang eskwelahan palibot sa kalibutan, ug ang uban tao mituo sa iyang doktrina nga nagwala sa pagtulunan sa Biblia nga God is creator, that all things in the world was a part of God's creation. Nawa ang pulong creation, ni puli ang pulong evolution. Ngunay sinugdanan na si Charles Darwin kana. Pagpulo sa pulong evolution, ang evolution dili mo tuo nga gimugna sa Dios ang kalibutan, gibuhat sa Dios ang tao, dili. Sa evolusyon, ang sinugdanan kuno sa tanang butang nga atong makita, gamay kaay nga mga cells nga nibuto lang, usa ka dakong buto dinhis kapunaw-punawan, kanang gingalan nila Big Bang explosion. Ang mga pinisik ana nga buto, ang uban nga himong planeta, ang uban nga himong bituon, ang pinisik bitaw. Unya, sa minilyon ka mga katuigan, nagkadako kadtong mga pinisik. So ang kalibutan kaniadto gamay kay nag-anam kadako, nag-anam kadako. Ang tao kaniadto gamay ra kaayong selyula. Apan mitubo, mitubo hangtod nahimong murag pareha anang itlog sa baki nga makita ninyong maglupad-lupad, maglupad-lupad naman, maglangoy-langoy diya sa inyong drum. Ana, mura man naghitsura sa sperm cell. Kanang sperm cell, kana man ang similya sa lalaki nga mo'y muadto sa similyas babae para mahimong bata. Ingon ana hitsura na, may ulo nga lingin, may ikog. Unya, sa minilyon ka katuigan, na ana dayon ay kapay. Ang kapay sa minilyon na po ka katuigan, nahimo na po ng kamot og tiil. Unya, ang pila katuig, ang kanang naay kamot og tiil, nga naay tapay, naanay ikog, pila ka milyon pa katuig, naputol ang ikog, ang kadtong murag tago to, nahimo ng murag baki. Hangtod minilyon pa kakatuigan, ang murag baki nahimo nag murag unggoy. Hangtod ang murag unggoy nga may ikog pa, kamang pa nga upat ang dala, nahimo ng murag orang-utang or gorilla nga mulakaw na nga ingon ana, apan balhibuon pa. Hangtod nga sa minilyon pa kakatuigan, ikaw na og ako. Mo na ang gitudlo sa ebolusyon. Wa ta mugnaa sa Dios, wa ta lalanga sa Dios. Development kita gikas pinakasimple nga organism hangtod sa dako na. Nawa ang pagsimba sa mga tao. Sa maglalalang. Kay wa na may naglalang ning evolve man ta. Apan salamat sa Dios. Gipabalik kita karon sa pagpahinumdum nga dunay naglalang nato, siya ray angayan simbahon. Mabasa nato na niya ang kaagi gyud sa pag-create sa Dios sa kalibutan. Ang primero gyud niyang gi-create, sumala pa sa Henesis 1, unang adlaw, niingon ang Dios, "Let there be light." Litok ra. Litok ra. Babara. Pag ingon niya, "Let there be light," naay kahayag, nahayag dayon. Namugna ang kahayag. Tanawa ninyo ning Salmo 33, 6 ug 9. Pinaagis pulong ni Jehova nabuhat ang langit ug ang tanan nga panon, pinaagis ginhawa siyang baba. Kay misulti siya og kini nahimo, siya misugo og kini milungtad. God created everything by declaring. Now, ang day 2, adlaw numero 2, kaya ang Biblia nag-ingon, na hitabo ang kahaponon ug ang kabuntagon usa ka adlaw. So ang atong adlaw karon pareha sa adlaw sa creation, na ay ngit-ngit, na ay hayag. Ang pag-ihap sa adlaw magsugod sa ngit-ngit paingon sa pagdangat sa sunod ngit-ngit. Kahaponon ug kabuntagon, usa ka adlaw. Kahaponon, kabuntagon, ikaduha. Ikaduhang adlaw, ang iyang gibuhat ang mga kapanganuran ug ang kadagatan. Muna gisulti sa Genesis Kapitulo 1. Pag ikatulong adlaw, gibuhat niya ang mga green, ang yuta, ug giputos niya ang yuta sa daghang mga tanom, mga kahoy, mga bulak, muna gibuhat niya sa ikatulo ka adlaw. Pagka ikaupat ka adlaw, gibuhat niya ang kabituonan, gibuhat niya ang mga planeta, gibuhat niya ang uban nga mga makita nato sa kapunaw-punawan, ikaupat na kaadlaw. Ang ikalima kaadlaw, gibuhat niya ang mga buhi nga mananap sa dagat, maingon man ang naglupad sa kahanginan. Sa ato pa mga langgam ug mga makitas katubigan ug sa kasapaan ug sa kadagatan. Pagka ikaunom kaadlaw, ang iyang gibuhat mga mananap na nga nias ibabaw sa yuta, dili na sa kadagatan ug sa kahanginan, ug ang tao. Katapusan niyang gibuhat ang tao. Ang kalainan kay ang tanang butang gibuhat niya pinaagis paglitok siyang baba, paghimo na niyang tao, iya nang giliburan ang tao. Giumol siyang kamot, gihuypan ang napurma na niya sa iyang kamot nga may tiil, may ilong, pagkahuyop niya, nahimo na, o giingnan niya ang tao, "Ako kamong gipiyalan ining tanan nga akong gibuhat." Sa ato pa, sa ikaunom kaadlaw, nahuman niya ang tanan nga gibuhat niya diri sa yuta, apan gitugyan niya kini sa katapusan niyang gibuhat ang tao. Pagkahimo sa tao, nakita sa tao, pagkatahum sa tanaman. Unya giingnan siya sa Dios, "Ikaw akong piyalan ini." Now, wa pa mahuman ang primerong 7 ka adlaw. Sa Henesis Kapitulo 2, giingnan kita nga pagkahuman gyud sa Dios buhata ang tanang butang diri sa yuta, nagbutang pa siya another adlaw, ikapito. Human ba niya ang mga butang sa unong kaadlaw? Paghimo niya ang ikapito, iya kining gigahin nga espesyal aron may panahon siya uban sa tao nga iyang gipilialan. Munang mabasa nato sa Genesis 2 versikulo 2. Sa adlaw ikapito, natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo, mipahulay siya sa adlaw ikapito gikan sa niyang buhat nga iyang nahimo, ug gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito, nagbalaan siya niini tungod kay nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat sa Dios ug nahimo sa Dios. So tulo ka butang ang gihimo sa Dios sa adlaw ikapito. Wa na siya gimugna nga bisan unsa. Adlaw ra gito nga nakigsandurot siya sa tao nga iyang gibuhat og iyang gipiyalan sa kalibutan nga iyang gimugna. Apan tulo ka butang ang nakapahimong espesyal sa ikapito ka adlaw. Number 1, gipanalanginan kini sa Dios. Number 2, gibalaan kini sa Dios. Ang pulong gibalaan, gilahi niya sa uban. Muna'y pulong balaan. Sanctified means sitting aside for a holy use. Sa Binisaya pa na, gipalahi sa uban alang sa balaan nga katuyuan. Muna'y pulong gibalaan. Ang ikatulong butang gihimo niya sa adlaw ikapito, mipahulay siya. Ano pahulay man? Gihangak na siya. Atong 6 ka adlaw sa pagbuhat niya sa kalibutan, nga gilitok niya ng butho ang tanayang gilitok, human di ana, ana siya, gihangak. No, no. Ang Dios dili ka po yun. Gamhanan man siya sa tanan. Ang pahulay nga gisgutan sa Biblia, dili pahulay sa kakapoy, pahulay sa katagbaw, pahulay sa kalipay. Muna nga, kanang 7 ka adlaw, espesyal ginastanan, kay unas tanan, iya kining gibalaan, iya kining gipanalanginan, iya kining gipahulayan. Unya, sa nagdaghan na ang tao sa kalibutan, gisuwat niya ang maong sugo. Naana sa sugo numero 4. Ang napulo ka sugo. Ang sugo numero 4 nag-ingon, "Hinumduman mo ang adlaw ipapahulay aron sa pagbalaan niini." Sa tanang sugo, mura ni wa magamit, mura ni lahi og pinulungan. Ang uban nga sugo, either dili ka or ayaw pag, ana, thou shalt not or thou shalt. Mura na sa ubang sugo. Pero pag sugo 4, "Hinumduman mo ang adlaw igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa 6 ka adlaw magbuhat ka, buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Ang adlaw 7, adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Ning adlaw di ka magbuhat. Ikaw, bisan ang imong anak laki, bisan ang imong anak babae, bisan ang imong sulugoong laki, etc. nga suod sa imong pultahan, angay mo tahod anang adlaw." Bersikulo 11, "Kay sa 6 ka adlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat, tanang naa niini, ug mipahulay siya sa 7 ka adlaw. Busa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw ipapahulay ug gibalaan niya kini." Now, kanang iyang gigahin nga 7 ka adlaw nga gisgutan niya sa mga tao, ay mo kalimot ini. Ay mo kalimot. Hinimo tara mo. Ako'y inyong maglalalang. Ako'y inyong manluluwas. Muna hinungdan tahuran ninyo ang adlaw nga ipapahulay kaysa tuyo na nga mahinumdum mo nako sa ato pa adlaw na nga atong kahinumduman ng Dios sa hinungdan nga siya ray laing simbahon. Pag-abot sa Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 12, gipahinumduman na sad niya ang mga tao. "Labot pa usab gihatag ko kanila." Kinsa man ang kanila? Kita. "Ang akong adlaw ipapahulay aron mahimong usa ka timaan taliwala kanako kanila aron sila makaila nga ako mao si Jehova nga nagbalaan kanila." Duha ka butang ang gibuhat sa Dios para nimo nga angay ka mahinumdum kaniya sa adlaw ipapahulay. Siya ang naglalang nimo, siya ang nagluwas nimo, siya ang nagbalaan nimo. Muna siya ang adlaw Sabado. Apan ang ubang tao moingon, "Pastor, para ra man nas mga Hudiyo." Igsoon, makabati na gani mo anang istorya, pangutan-an ninyo ang pastor or pangulo ninyo simbahan. Naa ba ko'y teksto nga para ra sa Hudiyo? Ang teksto sa Biblia pulos man ang Marcos 2:27 lang, adlaw ipapahulay gibuhat sa Dios alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw ipapahulay. Ang adlaw ipapahulay gibuhat sa Dios alang sa tao. Dili alang sa Hudiyo, dili alang sa Surigaonon, dili alang sa Waray, dili alang sa Amerikano, dili alang sa Italiano. Ang adlaw ipapahulay gibuhat sa Dios alang sa tao. Kita iyang gibuhatan ana. Unya, kanang maong Dios nato nga nagpakatao. Si Jesus ba? Pag-ari niya siyuta, klaro kaayo. Sabadista gid si Ginoong Hesus. Lucas 4:16. Miadto siya sa Nazaret, diyan siya nagtubo, ug ingon sa iyang nabatasan, misulod siya sa sinaguga sa adlaw igpabuhala ug mitindog sa pagbasa. Nagsimba si Jesus sa adlaw Sabado. Ato na lang ning, ako na lang ning sumadag yun sa inyo. Hastang mga tinun-an higala. Gani, nahinumdum mo sa kamatayon ni Kristo. Kaya ang mga tao gud moingon nga, "Pastor, unsaon man nato pagkahila, hibalo nga ang Sabado gyud adlaw ipapahulay?" Perting sayo na gyud. Ang kasaysayan sa atong kalendaryo, mura na'y kasaysayan sa element of time nga wa mautro. Ang gidaghanon sa adlaw sa usa ka tuig wa magpareha sukad. Ang gidaghanon sa adlaw sa kabuan wa magpareha sukad. Naay buwan nga 28, naay buwan nga 29, naay buwan nga 30, naay buwan nga 31. Ang tuig sad, naay buwan nga naay tuig nga 330, naay tuig nga 365, naa poy tuig nga 366. Apan ang numero o gidaghanon sa adlaw sa semana wa gyud na mausab gikan sa paglalang sa Dios kalibutan hangtod karon. 7 ra gina: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tuyok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tuyok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wa gyud mahimo ang semana nga 1, 2, 3, 4, 5, 6 nya 1, wa wi kutob sa 6. Wa pud mula pa sa 8: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5. Wala. Siyete, siyete, siyete ra gina sukad sa paglalang sa kalibutan hangtod karon. Munay gipamatuod sa mga scientist nga wa gyud maotro ang tuyok sa semana. Munay gipakita sa atong kalendaryo. Gani sa tibuok kalibutan, 105 sa mga nasod ug pinulungan ang mihatag sa ngalang 7 sa pinulungan nga pareha gyud sa Biblia: Sabato sa Grigo, Sabatum sa Latin, Sabado sa Spanish, Sambata sa Romania, Sabato sa Italia, Armenia Sabat, Czech Sabat, Russian Subuta, Polish Subuta, Arabic al-Sabt. Ay, mga igsoon, 105 kapinulungan sa kalibutan nagtawag sa adlawng igpapahulay sumala sa nga niinis Biblia. Sabat, unsa may Sabat? Adlawng igpapahulay. Nanganong na Saturday naman na sa atong kalendaryo? Ako na nang gi-trace up sa inyo sa miaging semana. Ang atong kalendaryo karon, kanang naas inyong balay, mistiso na na. Unsay mistiso? Duhay iyang ginikanan. Ang iyang 7 ka adlaw sa semana gikan na sa Henesis 1, Creation Week. Apan ang mga ngalan ni anang adlaw, samas ngalan nga naas atong kalendaryo, gikan kana sa mga paganong Romanhon nga nagsimbag planeta kada adlaw sa semana. Gisimba nila ang adlaw sa unang adlaw, busa ang adlaw sa ang unang adlaw gingalag Sun's Day, adlaw sa adlaw. Gisimba nila ang buwan sa ikaduhang adlaw, busa ang ikaduhang adlaw gingalag Moon's Day or Luna, Lunes. Ang Latin nga pinulungan sa buwan, Luna. Muna ang buot ipasabot ana, Moon's Day. Gisimba nila ang Mars sa 3 ka adlaw, munang Martes. Gisimba nila ang Mercury sa 4 ka adlaw, munang Merkulis. Gisimba nila ang Jupiter sa 5 ka adlaw, munang Dies Joves, adlaw para kang Jupiter. Gisimba nila ang Venus sa adlaw 6, bunang ang 6 nga adlaw ginganlan na sa Latino Dies Veneres, adlaw para kang Venus. O gisimba nila ang planetang Saturn sa adlaw Sabado 7, munang ginganlan ang atong Sabado sa atong kalendaryo og Saturn's Day, adlaw ni Saturn. Muna Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Frig man na Friday sa Scandinavian nga Venus. Okay, ato na nang gisubay, higala. Susayon kayo tultulon. Ang Sabado kaniadto mao gyapon ang Sabado karon. Ang igpapahulay panahon ni Kristo sa paglalang sa Dios kalibutan, mao gihapon ang Sabadoha karon. Wa gina mausab sa tuyok sa panghitabo sa tibuok kalibutan. Wa mausab. Mauray element of time nga wala mausab sa gidaghanon sa mga adlaw. O hangtod ron naa pa na ang Saturday, mao gihapon 7 gina. Naa na hinuoy kalendaryo ron. Naa, ang uban ninyo kakita na ni ana nga gianam nag-usab, gibutang nas Domingo ang 7. Lunes na ang unang adlaw. Dili na po na mao ang urig, inusab na na. Ingon sa Matthew 5, ayaw mo paghuna-huna. Kaniingon mo mga tao sa diri na si Jesus, kay si Jesus gud, nangayo magmasakiton sa adlong Sabado. Nagpakaon man siya sa mga taong gigutom sa adlong Sabado. Ingon ng mga Hudiyo na, nagsupak na sa kasuguan, oh, wa na mo tahod sa adlong ipapahulay. Muna ingon Ginoo sa Matthew 5, ay mo paghuna-huna nga mianhi ko pagbungkag sa kasuguan. Kundili, Ako kining gituman, dili ang ako pag-ari pagbungkag, kay magkamatuod nagaingon ako kaninyo, hangtod mahanaw langit yuta, way sayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit, bisan usa ka tulpok, hangtod ang tanan matuman sa hingpit. Higala, atong ato ning move on ang saysay karon, usaray tumong niini. Gipahinumduman kita sa Dios nga ang adlawng 7, gigahin niya nga adlaw aron kita musimba kaniya. Munay himuon nato dinhi ug munay gihimo sa mga anak sa Dios. Ug mga adlaw, adlaw 7, magsimba pud ta niya. Dili lang ta sa simbahan kay di man ta paarang, kay gamay man nananghid ta sa atong mga pangulos barangay, ari ta simba sa barangay gym. Apan ining kagabhion, higala, ako kamong sugilan nga sa tibuok sa kalibutan karon nag-anam og kadaghan ang mga tao nga nakabati sa mensahe og mitahod sa kamatuoran nga gitudlo sa Biblia. Karong gabhiona, nalipay kaimi nga naatay mga igsoon nga human sa atong 2 ka semana nga pagsabwag sa maayong balita, pagsulti sa pulong sa Dios. May mga tao nga nakasabot nga ang Dios nangulitaw nila. Ipangulitawhan. Ug ubay-ubay sa atong mga igsoon ang misugot sa Dios. Gidawat nila si Kristo ingon nga ilang manluluwas. Nisaad sila nga muila sa pagkamaglalalang ug pagkamanluluwas sa Dios pinaagi pagsimbag Sabado. Nisaad sad sila nga sundo nila ang lakang ni Kristo, ang iyang giingon sa iyang igagaw igtagurha nga nagbautismo niya. Ato gining himuon ron kay nagbilin ko og lakang nga angay pagasundon sa mga taong nagsunod sa kinabuhi sa pagkamatarong. So karong gabi una, among ikalipay sa pagpahibaw kaninyo nga dungog og basidonggan namo ang Dios sa mga taong mihimog desisyon sa pagdawat kang Kristo nga ilang manluluwas aron pagsunod sa iyang kabut-on ug pag-ila kaniya nga buhi nga Dios. Nining kagabion, gusto nako nga tawgon kadtong atong mga higala nga mihimog desisyon sa pagsunod kang Kristo ingon nga ilang manluluwas og misaad nga ang ilang kinabuhi ila nang igahin alang sa pag-alagad sa Dios.